Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Nahadlok ba gyud ko? Basin og duna unya sila daotang plano nato. Kung pananglit gaw, mamugos gid gani sila nimo. Mahimo man og manawag kag tabang. Total, naamay daghang tanod nga nagsige groving sa tong palibot. Aw, kung ako gani binuangan gaw, musukol masagyo ko ba? Di gid magmahay ang tao nga dunay daotang laraw nako. Suklan gid ako siya kutob sa akong mahimo. Nadupla na gid sila sa mga bakag na nato og Jonil siyon. Mo lagi, Pitch. Mikot-kot nagmaayo ang hilo sa ilang mga nahuna. Mo na nakalisod ang diasyo. Pero sagdi lang. Masaligod gyapon ko siyo. Nababakwera gyapon nato ang ilang dakong pagsalig diri nato. Ang ako lang yung nakuyawan ni Pitch. Unsa man? Basin og simba ko, makuha yun ni Renato ang iyang gusto nga siya mo'y makapanag-iya ni Lolita. Uy! Di na mo sugutan na siyo. Ilabi kay pirmi silang magpurol. Nga, mubabag ta. Magkatawam lang tahan ni Pitch ay. Ha? Nagilak pa ka, makatawa na siya ka. Buti kang magilag nga magkatawa. Style mo ni nako. Magilak nga magkatawa. Pero sigilanon nga budbud og bibingka. Bitaw, saan ka na itong pagbabag, no? Kung simba ko, moabot yun ang higayon nga atong gikadlukan. Ayaw pag una-una na siyo, di lagi na may tabo. Ngandimba ko lang kudaan ba? Pareha sa gunisa, nahitabo karon nga wag yun ta magdahom nga mabugnaw ang tinagdan ni Lolita diri nako. Ako'y mag-isulti ni Lolita siyo. Ako'y mag-isulti. Unsa man nimo siya? Labing siguro, Pitch, wala, samot na nga di siyam tuo nimo. Naa ba mas Glinda siyo? Basin pa di og si Glinda mo'y makatabang na to. Sa kung tanaw, murag, wala siya pagsali si Linda nimo. Nagtuo ko nga sila yung duha, Pitch, ang nawad-an nas pagtuo na to. Suwayan o yan ako si Glinda. Dako ang pagtuo nga wa pa mabugnaw si Glinda na to. Asway lang, basin pa day. Karon siyo. Oh. Di ta mag-usik og panahon. Atong na niya to siya. Daday. Sandaban San Felix. Napigibuhat dede. Hulunga na nagkadiyot. Kasabukan ba di ba? Sa na ba si Toyo di ba? Siguro yun ba? Nakabantay ko. Magsigig lakaw. Ay baya ka Felix. Lain sa kay magsigig kamang. Uy. So mo ka Nagulay tiil. Lano? Mura ba kagkaroon pang kuryaw? Pero di mo na siya lakaw. Nindot sa tadaan. Ako niya itong kwanon. Asa mali siya paingon? Ay tural. Mamisita na siya sa atua. Mamisita ko taon. Nga akong naistoryas Lolita gahapon. Duha na kuno kaadlaw nga wa na makaduaw si Goryo sa ato. Aw, basig doon na ilaing gilakaw. Pero, kung mulakaw man na siya day, di ba nga, mananghid bangil siya nimo? Unya, mutagad siya na siya nako. Pero karon, murag na usab. Di naman magtingog-tingog siguro. Wa ka na siya mahiubos na to. Sa bantay iyan kahiob siya na to. Mahiubos, lain sa kayo pataas. Ay, ni Box. Bantay Ang ka. ako ba? Bantay ka. Ang ako ba? Basin og tungod ni Lolita, nga wa pagid siya sugta. Mao lang nang luod siguro yun na to. Ay, huda-huda ra na ni mo Felix dakat, oy. Masukad. Wa gyud na mabugnaw siguro yun na to. Naara na ilaing gikabisihan. Say naapay laing nga. Kuha ba, akong musabot ha. Naapay laing katingalahan karon daday. Mao na siya di. No, dyan naman sana. Katingalahan. Kadagan pa ni mo chismis niya Felix, ay. Lupig pa man ni mo mga marites ato, Ano mga god ni? Kuhaan man god. Hasta si Renato. Murog, di na kayo managad na to. Iniglakaw ni Goryo. Mga mulabay lang og mga
Ja. Pipila na minuto ba? Oh. Mula ka sa siyaw niya. Huwag tingog-tingog. La. Maya ka, Pelets, ay! Gusto dyan dahil sa kamutingog sila. Natural. Di ko na sila amang. Sa buhok ka, biyan mo eh. Sa... Sangkay. Ay, sa kong sabok ka na rin, be. Nagapag kay kong tiwason nga trabaho. Na. Wa naman ko'y trabaho nun din hidaday. Pauli na ako sa ato. Balik na ko ni kahapon. Mas may pang pauli ka. Pauli dito ka. Kay wato'y kaubas lulita dito. Abi na ko dito sa ato. Ay, kung giango-ango ka na. Ikay giango-ango. Tuhog na sa ato na. Sige. Hey. Ay, wag ito ko film. Wag ko kay... Film ko siya bisitaw ng Lindagon. Galibog ka. Libog ko na. Puli dito. Puli. Shh, puli na. Lagi. Palabas ato ang mga bulingon. Kay nagtipunog na sa ito mga labunon dito. Ako ay mong palabon. Oh! Ako ay hari. Oh! Pero sige, pauli na ako. Magkatawa mata ni mo, Junel, oy. Alig ko rin manday kayo kay ka-istorya. Bitaw, Glenn. Muang ko magyug ko ba? Di ko gwapo, pero arang-arang sa ko. Nako ipares ni Monel. Kisa man? Kailan kang marimar? Bagay kay mong duha. Kisang marimar katong artista sa TV? Dili, oy. Kato bang vlogger nga dunay ngipon. Dunay ngipon. Nari vlogger may ngipon. Klaro na. Duha di ay. Duha iyang ngipon. Duha ba iyang ngipon nga usog kay mo kantag silindiyon. Sa paita sa nimo, Glenn. Ay, nagughihatag laing. Kung kay, para ramadjug ko nimo. Tapada, Tagaan mo Junel, oy. ng duwar na ngipon. Sabay, ako gi mo tripan, no? Oh, ay, dugay na biya kang nahibaw, Glenn, nga dako kay kugma nimo. Hilom di, oy. Kaluod ba ni mong paminahon, oy? Kada ba imong gugma-gugma? Wala naman na ron, oy. Nga nung nakaingon mga Glenn. Luod na kayo ng paminahon ron. Ang uso karon kanang opa. Kanang upahan ta ka? Hoy, amaw. Amaw mo ka, Jamil, oy. Bitaw, Glenn, seryoso daw ba? Nabaw ka kung kita'y magkadayon, dako kayo hikay may tabo. O bisad si Renato nga muhatag siya nato og hausan lat. Nya tagaan pagitan niya og dakong kantidad nga kwarta. Sa may paminaw ni Muglin. Kung mo yun ka, bisag karon na yun. Pakaslan na di ka. Unsa man, sukot ka? Tanan lang siya. Stop si kirit-kirit. Asa man ka asak ka? Kadalisan ni mo maluod, oy. Gani ha, iso kay ka nga makigsulti ni Glinda. Pero, mubalik na yun noon kas mong agi. Kaya mga bitag ang laing kayo akong pamati nga nagtanaw nilang duha. Naghinagwaay sila niya. Baya, purol na ba si Kuan? Basti lang kawagi, klaro ni mo pitsay. Ayaw na yung paglunga. Kinahanglan nga tubago na to ni ang realidad sa kinabuhi. Di magwantasyo. HK. Si HK. Dili Hong Kong. Hapdos kaayo. O, kama. Pati ay gandawin mo, pitsay. Ikaw na. Ngaslo manon ang imong naong kung magpagulguol kag mayo. Ato na lang kita siyo. Di ko magpabilin yan ita din eh. Bisan og di ko makapugong. Delikado og di ko makapugong. Mahinaykan ko ng tawhana. Unsa man ni Mos Junel? Ako na siyang sumbago ng litsong. Bitaw, Pets. Kalma lang, ha? Kalma. Di ka may mong ligon, anak, kung di ka mantigong mo kontrol sa mong kagalingon. Maling ko rin na hinuon tabi. Dire. Arita, dire. Anak kita diha, dita dire. Dire. Diha. Sige. Abi ni Mosyo. Sa tinuod lang. Gusto na kayo kung mapatay daw. Uy. Ayaw pag yung nana, Pets. Di na maayo ay mong nununaan. Naibaw ko nga kaibaw ka nga parehas ng puno sa pagdumutog kasuko. Pero sukad masukad, Pets, wa yun ang maabot sa akong hunahuna nga mupatay ko og tao. Lamok noon. May mga siyo. Kay bintaha mga kay nako. Sumay nagkabintaha ko na ako, be. Dako kay kag bintaha. Ang imong karibal.
Mura masag ako. Ilan sige na. Bating na. Ano mo na bagay-bagay man sa sakit. Nagpagkatawa lang ko ni mo, Pichay. Kaya nga no, gwapuhan na ka ng journal nga, ang naong nga na, muram sa nagbalon kabutunon. Mas bintanga lang kagamay. Oo, pag-una-una na, Pitch. Usa ra gay solusyon na to ini. Kinahanglan nga mabisto ra gyud nato kining duha sa ilang mga daotang binuhatan. Unsa lagi nato ini nga pagpangita ka na bang? Saan man na nga pinangita mo tas balaod. Alkansi kita ni daganasyon, di ta makadali-daling dool. Kung makadool man ganita, mura sa tag dunay sakit nga mananakod. Madlok na sila nato. Naglibog na kita ini kung asa ta mo lugar ini kalibutan na. Sagdi lang. Makitaan na lagi ni nato ang solusyon, ha? Sigurado kung kita'y mo daog ini sa finish line. Oh, snips. Snips pa. Kung sa magani siyo, kung si Bako mailad yun ni Jonel si Glinda nga nagpurol, mas may pasiguro nga tapuso na lang sa ko nga akong kinabuhi. Kurata mo sa tanin mo, Pitch. Ay, kigwahon di kandak ko. Kibuli ka. O diya ba may kapuslanan ining tanan? Wala ka masayod siyo kung unsa ka dako ang agong gugma ni Glinda labi nagpagpurol. Baya ka. Bir acting sa nimo. Bir acting na kinang imo. Tanan na lang. Di ta din kay murag ako'y nakuyawan mo da. Hilak pa gani wadyo kay ang Tanay! Unsa man din nahitabo ni Lolo Goryo, tay? Muusa na ron kasi mana nga, wagid siya mo duaw din sa ato. Mao na'y problema karon Lolita. Kay hasta kaming tanan dito sa mansyon, nahibong. Kung ano nga, di na mo tabi siguro. Wa day mo magtawag og doktor aron ipakonsulta siya? Wa man sab, kay wam sad siya magluya. Pero dili man gud ingon ana si Lolo Goryo. Tabian baya kaayo to. Mao lagi. Si Renato di ay tay. Wala sige mong aksyon. Si Renato sab, nagsigig lakaw. Busy kayo. Ang among nahibudngan, kung ano nga mulakaw siguro ba? Musunod sila si Renato. Basin o gibantayan na niyag maayo si Lolo Goryo, tay. Pinangga ba kay nanay na to? Tingali sa noon. Pero, kahibulungan lang yun kayo ba? Kung ano nga, di siya mutabi. Hilom ka siya nga. Musun sa mansyon. Kahibulungan. Murag, halos ba nga, di na siya, di na mutagad na mong tanan. Ako kang bisitahon, tay. Kana. Mas mayo tingali nga. Imong bisitahon siguro. Malipay yun to, kung imo lang doon. Naamang karon siya, tay. Kaya mukuyog lang ko nimo. Naron. Kali-kalita kay mag-ilis na ako, ha? Magkuyog ta dito. Sige, tay. Okay. Uy. Mayo. Junel! Ikaw bang ko niya na? Dali, dayon! Dayon, dali! Dayon, Jugonoy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.